sa atong pagpamana sa atong D-Dive. Narito punta sa Kampilagan. So mga kapulits, let's go. Welcome back mga tolits sa ato ang D-Dive Adventure sa taong 2024, sa ato ang first dive og sa dili madugay ka tolits. Ani salom na ta, nag warm up dive sa ta sa mabaw nga area, pero sa ato ang pag warm up dive natin nakitang isda pero atong gitirahan wata kaigo, sayang dako ra ba og mao ni ang panghitabo katolits. Sayang mga katolits, good size pa naman. Pero sige lang, resurface ata para makapundot ang hangin. Balik na putag sisid. Let's go. Balik tagsam katolits. Isbog tagamay, basig na pa sila dito. Pero kadto ta mapalaw katolits. Kay di ra kay isa ni duo, kundi tulo sila kabuok. Matong gapilit tag mas dako-dako ug mao ni ang panghitabo. Kaya wak man may stone shot katolits ato kaming patdyon ang katusan ng kuhag dugo para ma-reserve ito ajahang karni ajahang unod. Let's see katolits, things gada nagrasyahan ta. Drop basig na patong mag-aubaliza pero palaw ta katolits kay wa ta kita natagilili ka akong bato misig naadto ning suksok pero wala gyud matong balik sa taas kay pahawas ta basag unya taod magawas na to. Let's go.
problema na tong pahuway katulits. Balik na buta sa to ang pagsisid diri sa ilawom. Naglingi-lingi tanan ni kung basig napatong kauban nila mo tong wag ta mapalaw katulits. Nakit-an na to pero bao nga nung isang pagkahitabo nga kadul-duol na wa man takaigo. So tanawa katulits so yung sa problema na to dani nga nung di man takaigo. Iwa man ta kaygo katulits ato ni reload itong pana ug habang gapahuway tas babaw na isda nga nikalitrag doo nato so meaning grasya ni atong gitirahan dito matong wa takaon sa kamera katulits pasensya na pero mao na atong panghitabo katulits. Wow, sana nga niya gisda makalitag doo ba para secure dito. Mo ni gisdang Rainbow Runner katulits so matud pa nila sa lindato. So kini dugang nga natong grasya katulits. Salamat. Ikaduhang saom na ni nato katulits kay gani ha. Datay nakitaan nga panapsapan diri ning suksok sa bato. Ato na lang ibilin tong pana kay basig mawakawatas mong bato. Pero paglilinaw katulid so naman diha. Sa unahan ra di ay didto ra siya. Motong kita pod pili tas bato para moduol ba. Pero pag diha nas duol tong gitirahan wa na pud ta kaigo. Unsa ba itong nagkaon tani mo ring kurog matong kamot. So mo ni katulid sang panghitabo. So, let's move on. Balik tas babaw. Pahuway ta para sa next dive. Ug pag abot doto sa ilawom natay nakita ang nakong bato ug mo na itong gilili kay basig na isud isda pero pag lili na to bato ang yapon mao tong
Tuwat-tuwat po tagamay diri basig na mo labay. Wa man po ni labay daghanog sa labay mo tong dito nga na lang ta katulits ug mo na ito yung last dive yung karong adlaw. For this dive, nakakatag isa ka panapsapan or lifty, sweet lips or isa pa dihe tawag o isa pod ka salindato, rainbow runner. This is enough. Let's go. Ug pagkaog mga katulits, atong gibalikan ang mga spot kinapamantay nakita ang mga panapsapan wala to makuha. Basin dahil nagbalik na to kining atong pagsawom naa na sila. Sige balik-balik pa makuha pa nato. Ay maadto lang ni lami ni ipang sugba katulits. So enjoy watching katulits and let's go. First drop na to katulits, natay napansin sa mga isda murag nagabuag saman mo tong hangad-hangad liling sa kilid ug wa jud madugay katulits di ajud nang labad jud ang mga shark mackerel or ang gitawag nila og solid mag, pero wa ta katira katulits pero magbalik-balik din sila kaya balik ta surface para magpahinga ug balik tag sa basing labay pa. Let's go. Nagpahinga ta katulits di anang labay din sila. Grabe pagkadaghan nila katulits mo tong siyempre magpili ta og sa atong tirahan ug man ta ang kinaunang isda nga nakuha sa ato ang second dive katulits isang shark mackerel or solid mag. Hapit pa makabuhay katulits kaya natingis naman dahil ni sa tijan dapit nadali ra mga bibitas pero secure pa rin natin, thanks God.
pag humana tog reload sa pana o pag-relax ng labay naman pod mo tong ni dive na punta para makadugang pata ug wa jud ta mga pakyas na dugangan jud ang ato ang isda ato ang solid mag or shark mackerel. Grabe pagkadaghan nila katulits. Pagkaman na to secured sa mga isda, pagdungan na to sa lawom natin yung nakitaan nga panapsapan or lipti matong lisalom na sadta. Grabe gipahuwat patag mga isa ka minuto usa na to natira katulits, pero okay ra nakapundo-pundo ang patag daghang hangin mo tong natira na sad nato mo na tong istang panapsapan. Salamat at nagrasyahan din katulits. Thanks God. Stone shot katulits matong gusto nila musuksok sa bato pero wa na to pasagdi ato kinibira tapos ganay na ni katulits so, para makuha ni na to. Thanks God at successful naman. This is enough mga katulits. Dara tay grasya nga nakakuha karong adlaw mo tong sa Paydugayan. Let's go home. Mga katulits, tatlo tayo. Sa dive na ito katulits, nakakuha sa tag isa ka panabsapan ug duha ka solid mag or shark mackerel katulits. This is enough. Thanks God. And ingat palagi. Cheers.
atong pagpauli katulits gisabayan sa tag-isda. Grabe kasamukan duo sa kamera. Mag-una na to. Oh, unsa man na isda sa may pangalan na isda cute ra ba kayo, lamig color. So katulits, salamat sa pagtanaw kung gatanaw pa ka. Og shout out nimo and thank you very much.